Inay nga ipost sa social media, Department of Education sa Region 7 miawhag sa mga gidikanan o mga guardian sa mga bata nga direktang ipadangat ngadto kanilang unsamay sayop sa modules nga gigamit karon sa modular type of learning. Ano na live update si Fame Marie Dumabok, FM. Bab ka na mo'y hangyo sa DepEd 7 Regional Director na kung nadunay mga reklamo o kunbuot nga ipaklaro sa mga modules o sa mga worksheets, mas maayong direkta kining ipangutana ngadto sa mga hingtungdang magtutudlo. Pipila lang kini sa mga nag-trending sa social media kabahin sa mga sayop sa modules, worksheets o activity sheets nga gihatag sa mga magtutudlo ngadto sa mga tinunan sa pampublikong tungaan. Pipila sa mga gi-question ang sama sa pangutana sa module nga unsay tingog sa eroplano o ang pag-ila sa color nga ang gihatag nga kopya sa module o black and white man. Nag-viral usab ang mga tubag nga ang uban tinarong apan sayop samtang ang uban kinabuang nga tubag. Nasabtan sa DepEd 7 Regional Director ang kahingawa sa mga netizen. Apan ni pasabot nga kun dili sila masayod kun gikan ug asa gikan ang module, dili sila makahimo ug kausaban niini. Hinungdan nga awhag niya nga i-report kini ngadto sa ilang buhatan. Not only the module itself but the worksheet and activities made by teachers. Nya ako ngon ug naaon tay mga problema dili lang i-post sa social media but idiretso na sa hingtungdan. Ato sa teacher, sa principal, or might be, pwede ato i-forward sa ato aron ma-correct, kunya ma-investigate na ito, ma-validate. Iyang awhag sa mga netizen nga idirekta pagpaybaho sa DepEd, inay nga mag-post sa sayup sa social media. Hangyo ni Director Salustiano Jimenez nga mamahimo usab nga ipadangat sa website sa DepEd o sa ilang social media page aron mas matagan dayon sa tukmang pagtagad. Sa school po, napo tayong mga murag bitawag na itong command centers nga even ay mga sayop, may mga problema, na ay mga unsay wa masabti sa itong mga ginikanan, pwede na yun sila maka-adto. Nasagmuyo sa taon tabanga, ni nga naon bitaw pag treat ang tuatawang mga teachers, ato ang money ko nga pilti taong paningkamot ani. Samtang ni paigayon sa bug random visit ang direktor aron masusi kun ni subay ba sa saktong sistema ug masigurong hanay og sakto ang proseso diha sa nagkadiyang modalities nga gisubay sa mga tungaan sa Rion 7. Bab diha sa gihimong personal nga pagsusi ni Jimenez ngadto sa mga tungaan sa probinsya sa Sugbo, iyo sab gipakisayra na mga gidikanan alang sa imong pagpalambo pa sa mga dekadiyang modalities. Samtang dala usab niya og gipangapod-apod ang mga face mask o disinfectants alang sa mga magtutudlo, lakip na usab ang mga lapis og hygiene kits alang sa mga tinun-an. Bab, daghang salamat, Fame Marie Dumabok, sa imong live report.